Sila daw ang nag-compile sa Balang Kasulatan. Sila ba jud ang nag-compile sa Biblia? Hello, mayong gabi kaninyong tanan mga kalamdag atong paminawon kining pamahayag sa mga sakop sa Seventh-day Adventist Church nga gitukod ni Ellen Goldwhite nga nagkasumpaki mahitungod sa nagcompile sa Biblia kung balaang kasulatan kay matud pa ni Brad Amancio Manggubat nga usa ka magwawali sa putong sa Seventh-day Adventist Church. Uyon siya nga ang nagcompile sa Biblia kung balaang kasulatan mao ang simbahang Katoliko. Sila daw ang nag-compile sa Balang Kasulatan. Sila ba jud ang nag-compile sa Biblia? Compile sa Biblia, Katoliko, di kong subak ato. Compile sa Biblia, Katoliko, di kong subak ato. Tama na ikso, no? Ang maong punto. O lain pang membro sa Seventh-day Adventist Church nga mao ang ilang banggiitan nga pastor nga si Pastor Chris Bacalares nga nag-ingon ang nag-compile sa Biblia mao ang Espiritu Santo. Kinsa ang nag-compile? Espiritu. Kinsa gigamit sa Espiritu? Catholic ba? Dili. Kinsa ang nag-compile? Espiritu. Kinsa gigamit sa Espiritu? Catholic ba? Dili. What? Bro, what are you talking about? What? Bro, what are you talking about? Compile sa Biblia, Katoliko, di kong subak ato. Kinsa ang nag-compile? Espiritu. Kinsa gigamit sa Espiritu? Catholic ba? Dili. Compile sa Biblia, Katoliko, di kong subak ato. Sa mga sabalista nagkasumpaki ang ilang mga pamahayag adunay panultihon argumentum contra pactum non balit. Ang argumento nga nagkasumpaki o nagkabangi dili kini pwedeng dawaton, dili ni mahitabo nga kining tulo ka managsumpaki nga mga pamahayag sa mga membro sa Seventh-day Adventist kini maoy tinuod. Pinaagi sa ilang nagkabangi nga mga argumento o mga pamahayag, mga kaigsunan, ila hinuong gipamatud-an nga ang nag-compile sa balaang kasulatan kun Biblia kun atong sumpay-sumpayon kining ilang mga nagkabangi nga mga pamahayag, mulutaw gayud nga ang nag-compile sa balaang kasulatan mao ang mga balaang tao nga sakop sa simbahang Katoliko nga gigiyahan sa balaang espiritu sama sa mga pamahayag sa mga magwawali sa hutong sa Seventh-day Adventist Church. Ug mao kini ang giingon nga ang isda nadakpan sa ilang kaugalingong baba mga kaigsuunan.